Matapang ka? Kompleto, boss! Walang labis, walang kulang. Tiba tayo, boss. Kasing nagtuo ang mga pulis nga masakpan ta nila. Sarge, nara-juday sila ng kuta. Nagtuo siguro sila makaikya sila. Sarge, dako-dako po ba ilang makuha sa bangko? At least, nahibaw-an na to nga dirira da ilang lungga. Sarge, ginhanglan, madakpan na po silang tanan. Di kabalaka. Basta kita mo lihok. Sure ball yun na. Okay. Move! Standby. Basi makit-an ta nila. Okay, Sarge. Copy. Boss! May pulis! Ha? Ang kwarta ay safety! Loy! Itakas ang kwarta! Dagan ka? Wa jud kay takas. Boss! Ang kwarta! Puting tiil! Boss! Di ako lumalaban nang walang kalaban-laban. Dito magkakaalaman na tayo. Sige, pagbigyan ta ka. Matapang ka? Katapusan mo na!